Guys, good morning. Nakuron sa simbahan sa The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Simba mi guys kay General Conference dire mi sa CTS Tacloban City, Bohol. Man mi og simba, so dihay namig panguli guys. Kay udto na, gutom na. Yan, salamat sa mayong panahon nagyatag sa Ginoo. Yan, salamat po nga nakasimba nami man na pindot kaayo ang playground. Sana bang simbahan sa CTS ba? O unja. Clean and green. Social. Ha? Ay. Oh, tanawag mga youth nagtapok-tapok atong kani sila guys, taga disaga ni. Karon ba makakita ni mga naunga? Manguli kami guys, man naman. Wala mo simba guys. Tapok-tapok na sila. Kay sigwat na sa ilahang ako karon sa Panglaw guys, aning ilahas mads alo. Nindot kayo ning idahang natar kinadaghan nagbuwak guys, nawa. Wow. Ada rare. Daot lang ning dahon oh. Wow. Dah. Oh my God! Maria. Good morning, Mads. Nawa agahong video ane tung suaw na. Napa? Hamay mong bana. Kay bana? Oy. Wow. Hoy. Mads. Gay kog sipakhay ni balik na ni pohon. Papa na Mads kay. Gitambungkag mga papa na aron kay panghinduan kay nagabot ang mga tabla. Namatay man tong ahong gi dagi kandani oy. Oh. Ha? Tagdiin man na. Ha? Cebu? Ah, ning ato de kag Cebu? Parison man day mo kaadto? Ay. Unsa? Ah, agtanom na hong gikandan hiba gihatag ni Marialo. Wow. Unsa makadala lay? Oh. Hoy mga manghuwam sa kog silhig kay ahos ang ihinlo na to. Oh, sani ba di ay? Hoy, nara mo kay dugi. Grabe oy, kugihan kayo ni hang Mads. Kinadaghan ng tanom mga rare guys. Rare guys. Sama ni oy. Kinsa man na si Inday Lee og si Kuan.
Hoy, Mads! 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 Kuya wa po ni mong kusina kay mulibot pata atong lujo. Hay paron. Oh, lamian makagbayo oy. Wow. Sa ba ka na. Deka mag-selfie taron. Sige ha. Hi guys, welcome to my vlog ni Ami karon sa balay ni Marialo. Ug diay ang mga igagaw diri sa isang bana. Malay ka doon, barang ko nga. Sa isang bana nga primero katong mamatay ba? Ano ba? Primero itong sa isa kong Hi, welcome to my channel. dalamig. Please like, subscribe, and share. Oh. Kani si Inda. Bagong panglaw. Kisa ni Daog. Montero, Aya Montero ka hindi. Yes. Boy, ang Daog. Pildi, okay. Gapon kay oo. sunod. Sport. Sport lang. Dahil na po Pildi day. Ang manok ron, pulos daog ron. Si Joshua to? Lay mo simpatiya. Ay, da, salamat ha. Ansara, iulit tong sulit. Basta kay taga ikubuwag mo. Mamakas sa rin. Bantay dili ka mauli ha. Tagay ta. Hoy, kinanglan to na amo inikuan. Okay. Tagay ta. Lamay ha. Ikaw na malipo. Nakakape pa ko na rin ay pan. Salamat ka doon sa tagbalay. Oh. Pwede man tong editon. Ang paon. Oh. Makuan tama papata. Ay indayli. Manila man. Dina magkapita. Guys, mo ni among gipuy-an sa gagmay pa mga bata guys. Mo ning bayan naguba na tanawa guys. Ha? Naguba. Oh no.